Pamilya ni Riamy tukmo emosyonal dihang gikumprontasi si Simeon Gabotero ang niangkor nga nagpatay sa biktima. Samtang dugang CCTV footage ang gipakita sa Labangon Police sa pagbiya sa biktima gikan sa Mandawi City hangtod na sa Cebu City. Sa ira natong detalye pinaagi ni ining report. Ikaw rin kutlo sa iyang kinabuhi. Sakit kayo. Sakit kayo mong gibuhat. Emosyonal ang unang panagkita sa pamilya ni Riamy Tukmo o ni Simeon Gabotero human siya mikubisal nga siya ang mipatay sa dalaga. Sangko sa langit ang kalagot nila sa lalaking nikutlo sa kinabuhi ni Riamy. Taliwa sa konfrontasyon, nawadaan og panimot ang usa sa igsoong babae ni Riamy kinsa dali gitabang usab sa mga medik sa barangay Labangon. Samtang amahan sa biktima maoy gikuhaan og pamahayag sa kapulisan isip nominal complainant sa kasong murder batok sa suspect. Mupahal ka kaso ni tay. Pahil na ko kay. Gipakita ni Police Major Angelito Valleser ang nakuhang mga ebidensya batok sa suspect apil ng resulta sa DNA ug autopsy gamit takdo usab sa extrajudicial confession ni Gabotero. Dugang CCTV footage usab ang gipakita sa kapulisan mahitungod sa pagbiyahe ni Tukmo gikan sa Luok, Mandawi City kadlaw ni adtong Hulyo 16 sakay sa habal-habal. Nakuhaan usab ang pag-agi nini dapit sa Iscario sa Kamputhaw hangtod na sa Banawa sa Barangay Guadalupe ug ang katapusan sa ginaugan ni Riamy dapit sa eskwelahan alas 5:00 sa buntag. Ang gisulob nini ang sapot diha napalgan siya patay Hulyo 17. Ang habal-habal driver nga nakuhaan sa CCTV nga naghatod ni Riamy ang una nang mipatimaw sa kapulisan ug miangkong siya ang mihatod nini ug mikumpirmar nga si Simeon Gabotero ang mitagbo ug mibayad sa pliti sa dalaga. Ang kining CCTV footage sir nilink na ni sa testimony sa driver nga mo'y nagkuha gisakyan ni Ria padung sa barangay Banawa, particularly sa Banawa Elementary School. Samtang ginagdang mulawat og extrajudicial confession ang minoridad nga igsuon ni Gabotero kinsa kauban ini sa paglabay sa lawas sa biktima diin nakuhaan usab sa CCTV ang ilang pagbiyahe. Maapil kini sa isang at nga kaso o depende na sa piskal o sa korte ang pagdeterminar sa discernment nini. Samtang subling, nangayo og pasaylo si Simeon Gabotero sa pamilya sa biktima. Gipasabot usab nini ang nahaunang pamahayag sa media nga taksi ang iyang gisakyan sa paglabay sa lawas ni Tukmo tungod kay dili niya gusto madamay ang iyang manghod nga menor de edad nga kauban nini sa paglabay sa lawas ni Tukmo. Usay mo ipadangat mo yon? Ngayon may kog saylo sa nabuhat na ko ba na wala na ko mapugni yung kaglingon kay. Okay, Sa- unya andam nimo ato bangon na gyud tanan? Andam so ko ma og dili ko ma pasaylon la sa kaning baga sintensya sir. Pwede na ko isugal ang kinabuhi ba pero pasaylon lang ko nila. Andam ka nga. Andam ko matay. Among ipasalig ninyo nga mahatagan gyud og sakto nga katinawan ug unsa joy lintunganay aning panghitabo nga ang kapulisan sa Cebu City Police Office headed by our City Director si Police Colonel Erinio Dalugdog naningkamot yun nga mahatagan og hustisya ang biktima including pod sa iyang nagpangutan nga pamilya. Posibleng mapasaka ang kasong murder ug mga adlaw. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.